We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagkong pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak, live desde aqui na GMA Zamboanga Station. Kapin 300 ka magbanay ang apektado dihang gibaha ang anaa sa unum ka barangay sa Iligan City kagabii. Ani report ni James Paulo Yap. Pasado alas 6 sa gabii adlaw Martes, diha nakasinati og kusog nga ulan ang pipila ka lugar sa Iligan City. Sa kakusog sa bulog sa tubig, nalapawan na ang tubod bridge. Busa yahay na og atras ang mga motorista nga muagi na unta sa tulay. Pipila ka mga sakyanan ug pampasaherong jeep sab ang napalungan ug makina dihang nalubog sa baha. Sumala sa Barangay Tubod Disaster Risk Reduction and Management Council nga miabot sa halos napulo ka mga purok sa barangay ang apektado sa pagbaha. Actually jud pag naay mga bagyo naani siya pero karon lang murag nikalit lang siya ba tungod sa kakusog sa presyo sa tubig. Dali kay saka nga minuto ra saka na dayon ang tubig. Taas kayo mo nang na kuan mi na biglaan mi kay sa tubig. Gipabakwit sab sa BDRRMC Tubod og 554 Engineering Battalion ang pipila ka mga residente nga natrap sa ilang panimalay sa purok manwang. Lakip ang lima ka mga bata og usa ka buntis. May mga tao pa sa mga bahay nila sir ng mga magulang. Kaso ayaw pa nilang bumaba sir. Yung mga bata. Gidala sa Barangay Tubod Evacuation Center ang mga apektadong residente. Samtang nagpadayon sab ang profiling sa barangay. Sumala sa CSWDO, anaa sa 88 ka magbanay ang apektado sa baha sa Barangay Tubod. Samtang gawa sa Barangay Tubod, laing lima ka mga barangay ang gibaha sab sama sa Ubaldulaya, Mahayahay, Poblasyon, Tambakan ug Pugaan. Gani ang ubang mga residente, iyahay ug limpyo sa ilang mga tindahan ug balay nga nabahaan. Sumala sa CSWDO, miabot sa kinatibuk ang kapin 380 ka magbanay ang naapektuhan sa pagbaha. Usa sab kabalay sa Barangay Pugaan ang totally damage. Sumala sa PAGASA, easterlies ug localized thunderstorms ang hinungdan sa pag-ulan sa dakong parte sa Mindanao. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Kapin 40 ka magbanay sab ang gihiklin atol sa pagbaha ug landslide sa Coronadal City. Dihang nasinati ang kusog nga ulan sa syudad kagabii. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil nga manukad sa Coronadal City. Jess? Sara, 42 ka magbanay gikan sa Blaan Community sa sitio Lower Ladol sa Barangay Asumption sa Coronadal City ang gilayong gihikling dihang naapektuhan sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Gipanghikling sa mga otoridad ang mga apektadong residente sa sitio Lower Ladol, Barangay Asumption, Coronadal City, pasado alas 7 kagabii. Kinidihang midahili ang yuta doon sa kabalayan at doon sa kusog nga ulan sa syudad. Gibahasab ang pipila ka lugar gumikan kay miawas ng sapa doon sa lugar. Kinaugmaan, nagkatag ang mga dagkong bato, lapok og mga kahoy sa kalsada, epekto sa landslide og pagbaha. Gilayong nagpahigayon og clearing operation sa lugar. Yun kasi combination ng landslide at ng upstream na flood water going downstream kasi yung mga IPs doon, yung mga indigenous people, Blaan, they are actually residing doon sa gilid ng gali. Tawag doon yung river system. Dinhi sa gym sa Purok Rojas, Barangay Santa Cruz, Coronadal City, temporaryong nagtiner ang 42 ka mga apektadong banay sa isa-isa sa mga may bakwit. Grabing kakulba ang ilang nabati na itong tungura. Usa na din ha ang bag-ulang ng anak na si Judy Ann,
sumalat niya paspas ang pagsaka sa level sa tubig baha. Gani giputos na lang niya og jacket ang iyang upat kaadlaw pa lang nga anak atol sa ilang paghikling. Kuha namon ng mga lutakaw. Nagsulod sa balay namon. Kulba, sir. Kayang sa babaw namon, sir. Bukid, landslide, tapos sa ubos namon, tubig ng sapa. Nandun kami sa loob ng bahay namin. Tulog pa kasi kaming dalawa eh. Pagising namin, malaki na yung tubig. Naka-standby sab ang mga personahe sa City Health Office Coronadal aron i-monitor ang panglawas sa mga evacuee. Labi na ang duha ka inahan nga bag-ulang nanganak ug maupay paggawas sa ospital. Yung iba common common na illnesses like flu ganun, tapos mga may konting ubo, wala namang nagkaroon ng malalim na mga sugat. Kagabi by around siguro mga 7 o'clock sila nag-start na mag-evacuate dito. Nag-apod-apod na og hinabang ang Coronadal LGU ngadto sa mga apektadong residente. Sumala sa awtoridad, dili palawas balikan sa mga residente sa pagkakaroon ang sitio Lower Ladol. Hindi pa safe, no? Continuous pa yung clearing operation ng City Engineering Office at ng barangay doon sa area kasi medyo massive yung na landslide, no? At medyo malapad yung area na landslide. Ginalantaw na sa LGU ang mahimong plano aron dili na masubli pa ang hitabo. Sumala sa pag-asa, easterlies o localized thunderstorms gihapon ang hinungdan sa mga pag-ulan sa Mindanao. Sara, ato lang i-correct, no, kay kaganiya sa unang taho sa CSWDO anaa sa 42 ka magbaneng apektado apan karon lamang i-confirm nila di pa lamang tantong dugay nga naa lang sa 40 ka magbaneng apektado sa pagbaha ug pagdahili sa yuta kay sanglit aduna kunoy nag-duplicate kaganiha. Sara. Okay, so Jess, kumusta ang sitwasyon din ha karon? Padayon pa ba mga pag-ulan? O sama sa imong giingon kaganina, dili padayon pwedeng mubalik dito sa kung asa anay tabo ang landslide. So butang tagpipila kaadlaw pa sila mutinir din ha sa kung asa sila nagpuyo karon. Unsay mga panginahanglan nun sab sa mga mibakwit din ha karon? Sara, sa paghinabi nato kaganiha sa pipila ka mga evacuees din ha karon, usa sa ilang kinahanglanon mao ang senina sanglit nahumon sa baha ang ilang mga senina. Hinuon sukad pa kaginang buntag para nang pagsingabot sa mga tabang dinhi duna sa pipila nga naghatod o naghatag og mga senina alang sa mga evacuees. Og kaganihang alas 3 sa hapon sa Absara, no, naghatod na sab og tabang ang provincial government sa South Cotabato sama sa hygiene kits, relief goods og uban pa alang sa mga apektadong residente. Bantay sa radusab sa otoridad sa Coronadal PNP ang evacuation center alang sa seguridad sa mga evacuee. Sara. So ang sitwasyon din ha karon, Jess, nagaulan pa or niundang na or naay mga panakanaka nga pag-ulan diha karon? Art, kaganihan Sara, no, makita nato nga dunay pagdag-um o gamonay ginabantayon karon sa otoridad, munang dili pa nila tugutan nga ipabalik ang mga residente ngadto sila mga Pinoy anan sanglit dili pa maayo ang kahimtang sa panahon. Sara. Okay, amping mo diha og especially kana ato ang mga bibakwit. Dagang salamat, Jess Tony Humamil. Padayong magpaulan sa Mindanao ang easterlies, sumala sa pag-asa. Muabot ang epekto sa easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Wala gyapon na monitor nga bagyo o low pressure area apan gipaabot ang mga pag-ulan sa dakong bahin sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, dakong bahin sa Mindanao ang ulanon sama sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Barm, Caraga, Davao ug Sokcergene, epekto sa easterlies. Busa mag-igmat sa mga pagbaha o landslide. Duha ka newly elected ga barangay officials ang gipusil patay sa Panabo City ug Antipas, Cotabato. Dugang detalye sa report ni Kent Abregana. Dikita
kapitan lang o pilik motor. Wala na makabot pa sa oath-taking ceremony adlaw Miyerkules sa mga bagong opisyal sa barangay and newly elected barangay captain sa barangay Dato Abdul Dadia sa Panabo City sa Davao del Norte. Nga si Paul Albert Sakian, human kinigipusil patay sa maong barangay pasado alas 3 Martes sa hapon. Sumala sa ubang residente. Nakadungog sila og duha ka buto sa pusil ni Adtong Tungura. Sabi na ako, buto lang sa likit kay usahay na may kining dapita disgrasya na mong yun na naka naman disgrasya inyo kay marag nakabati naman kog duha ka puto. Sa video makita nga nagkadugo o wala na kinabuhi sulod sa iyang sakyanan si Sakian human kini na kay agom og samad pinusilaan sa ulo sa investigasyon sa Panabo City Police. Paulino unta ang biktima dihang gitaparan kini og riding in tandem criminals og dito na gipusil patay. Galing siya dito sa area ng New Visayas. Pauwi na siya sa kanyang residence dito rin sa Dato Abdul. Then upon reaching yung place of incident, he was fired upon by two unidentified male person. Yun yung naging dahilan kung bakit bumangga siya doon kung makita niya yung waiting shed. Dayon nga biikyas ang mga sospek. Nadala pa sa ospital ang biktima. Apang gineklara na kining dead on arrival. Narecover sa kapulisan sa crime scene ang duha ka basyo sa bala. Tungod sa itabo, ilabihan ang kasubo sa kabanay o higala sa biktima. Huwag ko'y problema ng batana. So kasi gagmay po na sila kaya among balay ko sa mga kahipot. Si Lord na lang bahala sa ila. Tapok mi diri, naniudto pa mi. Unya, pag kuan, nag-story-storya. Diyan siya sa mulikod. Wala jud mi nagdahong gahapon nga ing ato ang mahitabo. Gikon dinasab sa Panabo City LGU ang pagpusil patay. Sa karon, ginasusi pa sa kapulisan ang posibleng motibo sa pagpatay. Nagpadala na usab sila og letter request alang sa pagmugna og Special Investigation Task Group. Nananawagan kami sa mga kababayan natin lalo sa taga Panabo kung mayroon silang nakita or may alam sila patungkol sa nangyari. Humihingi kami ng tulong sa inyo para sa mabilis na ikalulutas ng kaso nito. Samtang, patay sa abang newly elected barangay kagawad sa Dolores Antipas, Cotabato, nga si Edmar Pereiro. Kinihuman gipusil adlaw Miyerkules. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa motibo o pag-ila sa sospek sa pagpamusil. Kauban si Melko Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana. Para sa One, Mindanao. Honorarium alang sa mga magtutudlo nga nagsilbing sakop sa Electoral Board niyatong Barangay ug SK Elections 2023. Gisugda na og release sa COMELEC sa Davao City. Ano ang report ni Orgil, relator? Hapit na tungang gabi imatumpan na human ang pagservisyo ni Teacher Mary Jean niyatong Barangay ug SK Elections isip chair sa ilang clustered precinct sa Barangay Matina Aplaya, Davao City. Nakauli mi mga 11:30 po. Okay, daghan manggudang amo ang mga butante digto sa Dumalag. Si Teacher Kit nga chair usab kadlawon sa sunod adlaw na nahuman. Nagpuyat jud mi no, nagsugod mi, nagikan mi sa mong balay from alas 3 sa kadlawon and then nag-call time mi sa kong kagrupo nga dapat by 5:30 or alas 5 na nami sa school gud namo. Pagka 1:40 sa kadlawon nauman pud mi nakauli mi. Lakip silang duha sa mga magtutudlo nga nag-claim na sa ilang honorarium sa COMELEC office sa Davao City. 10,000 pesos ang honorarium sa matag chair og 9,000 pesos alang sa matag poll clerk og third member. Apan minosan pa kini og tax. Adlong Martes, gisugda na sa COMELEC ang pag-release sa honorarium sa mga magtutudlo nga nagserbisyo ato sa eleksyon sa Davao City. Gina-schedule matud pa ang pag-release depende sa barangay nga giserbisyuhan ni atong eleksyon aron nga dili magdasok. Paspas kaayo karon, murag maka-amaze kaayo unlike before nga dugay-dugay to. Praise the Lord jud kaayo kay at least ba wala pud kay mi dugay nga nagahulat sa mga honorarium nakuha dai namo jud. Sumala sa COMELEC, natapos na ang ilang katungdanan sa eleksyon sa higayong natapos na ang pagproklama sa Barangay Board of Canvassers sa mga mananaog. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Presyo sa itlog sa Zamboanga City, Misaka. Sumala sa ubang egg producer sa syudad, kinitungod sa pagkunhod sa produksyon sa itlog. Ano ang report? Imbes nga usa ka tray sa itlog,
Atunga na lang sa tray ang gipalit ni Charlie de Guzman nga usa ka mamalitay sa Zamboanga City. Kinihuman misaka ang presyo sa itlog sa syudad. Walang paraan mo lang atal budget, sir. Sa price monitoring sa Department of Agriculture Region 9, anaa sa 8.75 na ang presyo sa medium-sized nga itlog. Mas taas kini og 2 pesos kung ikumpara sa presyo niini niadtong Setyembre. Sumala sa ubang egg producer sa syudad. Miubos kuno ang produksyon sa local chicken eggs sa syudad karong tuiga. Gikan sa 250,000 eggs nga maproduce matag adlaw, karon anaa na lang sa 200,000 eggs per day. Lakip sa hinungdan niini ang taas nga presyo sa pagkaon sa manok. It's because of the increase in the price of feeds last year due to the Ukraine war. Ang mga nickel from 1,100 per bag L feeds, it's now 1,700. So what happened is the mga producers, they were, especially the smaller ones, were not making money. So some of the farms have decided to close down. Plus the fact that there was a disruption of supply, their day-old chicks brought about by the bird flu outbreak outside of the country. Busa aron makabawi sa cost and loss of production, nagpasaka sila og presyo. Apan, sumala sa Animal and Services Division sa Office of the City of Veterinarian, walay angay ikabalaka sa supply sa itlog sa syudad karong holiday season. Practically, sa Zamboanga City, production bumaba. Pero may mga pumapasok man din na eggs from other places like Cebu, Cagayan, Davao. In fact, from Cotabato, meron yun. Apan nang hinaot ang maong buhatan nga mapaubos na ang presyo sa pagkaon sa manok. Hopefully, kung maibaba nila yung cost of production sa pigs, baka yung mga existing, pwede sila mag-increase sa production nila or yung iba na maggawa ng panibagong farm nila. Mm-hmm. So it could help increase sa production. Kauban si Sim Romero sa camera. Ako si Efren Mamak. Para sa One, Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ang patay atul sa panagbangga sa duha ka truck sa Prosperidad Agusan del Sur. Samtang pipila ka pasahero ang samdan, human na disgrasya ang gisakyang bus sa Kabadbaran City sa Agusan del Norte. Ani report. Nagpasad na sa kalsada ang karga ng mga lansones ning usa ka bongo truck. Human nakabangga nini ang usa ka dump truck sa Purukuan National Highway Patinay Prosperidad Agusan del Sur Martes sa kadlawon. Atul sa itabo, patay ang driver sa bongo truck nga si Rolando Corada ug pasahero niini nga si Aquilio Colina. Paingon unta sila sa Davao City gikan Hingoog City. Sa imbestigasyon, mitabok sa Center Island ang bongo truck ug miabot sa Picas Lane ug didto na nakasugat ang dump truck nga gimanihuan sa usa ka Jonathan Abilan kinsa luwas atol sa disgrasya. Sa kakusog sa impact, naguba ang atubangan nga bahin sa bongo truck. Gikustudi na sa PNP Prosperidad ang driver sa dump truck alang sa dugang imbestigasyon. Sa Kabadbaran City, Agusan del Norte, daling girescue ang pipila ka pasahero human na disgrasya ang ilang gisakyang bus sa National Highway sa Barangay Sanghan Domingo sa hapon. Gani dunay buntis nga girescue sa mga responding personahe sa CDRRMO. Sa imbestigasyon, gikan Butuan City padulong Surigao City ang bus dihang nag-overshoot sa kalsada ug mitakilid na samtang padulong sa basakan sa mong lugar. Sumala pa, danlog ang dala ni atong tungura hinungdan sa aksidente. Pipila sa mga pasahero niini ang nakahiagom ug mga samad sa lawas ug ulo. Apan anaana sa maayong kahimtang ug walay namatay atol sa aksidente. Nagpadayon ang imbestigasyon sa kapulisan sa aksidente. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga iladong dulang Pinoy, gibida o gidula sa mga Kitanglad Guard Volunteers atol sa ikaduhang adlaw sa 27th Aldaw Takitanglad nga gipahigayon sa Lipuna, Bukidnon. Gawa sa padula, aduna sa medical o dental services nga gitanya ganto sa mga KGV o sa ilang mga banay. Ano yung report? Lingaw nga padula, pagpakita sa sportsmanship, ingon man ang panaghigalaay sa matag-individual. Kini ang nahitabo atul sa ikaduhang adlaw
sa 27th Aldaw Takitanglad nga ginapahigayon sa Libuna Bukidnon. Nagkadaiyang dula ang gisalmutan sa Kitanglad Guard Volunteer Chiefs nga gikan pa sa mga nagkadaiyang lungsod nga sakop sa Kitanglad Protected Management Area. Pipila sa mga gikalingawan sa mga KGV ang lumba dagan ingon man ang pagduwa og kasing. Na lipay kami ang voluntaryo isip nga gitagaan sa Paso sa kahigayunan nga dunay usa ka panahon sa usa ka tuig nga diin magmalipayon kami uban sa among kauban sa Kitanglad Guard. Mipasalig sab ang mga miyembro sa KGV nga magpadayon ng ilang pagserbisyo ngadto sa kinaiyahan labi na sa pagbantay sa Mount Kitanglad. Nakauna-una man kami nga kung pasagdan na mo ang maong mga lugar labi na sa kinaiyahan. Usa nga ang among gilantaw ang among anak ug mga apo pag-abot sa panahon sa generasyon namo nga wala na maupaw ka na diha. Gawas sa mga padula, aduna sa libreng medical ug dental services nga gitanyag sa Libuna LGU ug pribadong sektor. Gatusan ka mga residente mismo sa Barangay Kapihan ug mga KGV lakip ang ilang mga banay ang nakapahimulos sa mong libreng serbisyo. Aduna sa mga libreng tambal ang gitanyag gato sa mga individual nga adunay balatian. Samtang sa Kapihan Covered Court, walay puas ang pagpangandam sa mga partisipante sa Pitokho Lagata Kitanglad ug Maama KGV and Environmental Dance Drama Competition nga usa sa mga highlights sa selebrasyon. Ang Pitokho Lagata Kitanglad usa ka beauty pageant nga nagpakita sa mabungahong kultura ingon man talento sa mga miyembro sa PAMBI. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ipahigayon na sa Zamboanga City ang mass oath-taking alang sa mga nakadaog sa barangay ug SK elections. 1,568 ka mga newly elected barangay ug SK officials sa 98 ka barangay sa Zamboanga City ang mitambong sa gipahigayong mass oath-taking ceremony sa Zamboanga City adlawong Martes. Gisalmutan gini sa Department of Interior and Local Government Unit, COMELEC 9 ug mga opisyales sa City LGU. Ang mass oath-taking gipahigayon isip formal nga pag-ila sa mga midaog sa nagkadaiyang posisyon, ingon man ang pagpanumpa nga ilang pagkabuhaton ng ilang responsibilidad. Laumang sa Nobyembre 30, magsugod na sila sa ilang pag-alagad sa nagkadaiyang barangay. It is at the barangay level that the seeds of growth and development are sown. And it is here that the foundation of our city's progress is laid. Bien importante de ustedes responsibilidad. Hindi lang na de ustedes mga constituentes, sino hasta ng entero ciudad. Ustedes el guía y el luz del barrio. Karon nga advance na ang teknolohiya, aduna pa ba'y nagagamit sa atong National Library? Kana ang atong siren pinaagi sa report ni Earl John Balungay. Sa panahon nga one click away na lang sa smartphones o laptops ang inyong mga pangutana, doon na pa ba'y nagagamit o library? Tubag sa National Library? Oo, tugod naga-average na sila karon og 300 to 400 daily visits. Ang mga ginagamit natin na mga resources dito ay verified. Unang-una, alam natin kung sinong gumawa sa tulong natin mga librarians. Unlike sa internet, kung sino yung nakikita mo, pinupost mo kaagad na hindi na-verify yung mga information. Kung usa ka mo sa maglisod sa pagpangita og libro sa mga shelves sa library, well, mingawon mo ana nga experience sa National Library. Tungod dili na kinahanglan nga moabot mo sa stockroom aron pangitaon ang libro nga gusto ninyo. Tungod doon na sila'y ginatawag nga retriever, nga sila mismo ang magkuha sa libro o gihatod kanimo. Libre sab ang paggamit sa National Library. Kinahanglan lang nga mag-register o mukuha og plastic National Library ID nga nagkantidad og 100 pesos. Nagpo-provide po siya ng quiet place ng internet which is relatively fast. Duna sab mga augmented reality o AR books nga pinaagi sa paggamit og app ang librong ginabasa. It is partnered with
a mobile application which is we call the Learn Live AR. Open lang natin siya, tapat natin siya dun sa mga images sa libro, then mag-augment po dun sa inyong mobile app, mobile yung mga images. Ako si Earl John Balungay para sa One Mindanao. Christmas vibes gayud ang dala sa poinsettia nga sagad nato makita matag Kapaskuhan. Gani karon pa lang naka-display na ang mga tanom niini sa makilala Cotabato. Naglaray na sa highway sa Cotabato, makilala Cotabato ang colorful ng mga tanom nga poinsettia. Sa Barangay Kisante mapawaw gayud ka sa kanindot sa mga tanom. Sumala pa gisugdan kini nga padaghanon ni adtong miaging tuig pa aron insakto sa pag-abot sa Bermonts. Lakip dinhi ang mga rare variety nga color yellow, lovely pink, winter rose ug early prestige maroon. Duna sa glitters variety, ice punch ug jubilee pink. Gikalipay kini sa mamalitay labi na nga nindot kini himong dekorasyon karong Pasko ingon man pangregalo. Mga kapuso, 47 days na lang, Pasko na. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Muchísimas gracias sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo og sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao. Tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.